May gabi kanatong tanan sa tibuok na kalibutan may gabi. Live na usab kita sa atong nandan nga buluhaton nining pagpahibalo sa tinuod na buhat sa Dios anhi magsugod sa Pilipinas. Ngayong gabi sa Amerika, sa atong igsoon nga si Cardinal Ambrosio Resani o sa iyang pamilya diha, may gabi, may adlaw o diri sa Pilipinas, may gabi kanatong tanan sa atong mga binalanggang suki kanunay nga nagsubaybay sa atong programa sa Facebook. Maayong gabi diha, may gabi kanatong tanan. May soon kaning tema nga atong isgutan karon bahid kini sa paghisgot sa kaniadto bahid kini sa kalihukan sa Dios nga iyang hisgutan sa panahon nga ang mga Israelitas nabihag dito sa Babylonia. Itong hisgutan karon kaning tinuod nga pagdaghan sa mga tinuohan sa kalibutan. Muna yan itong hisgutan karon. Ang atong tanaw nami niadtong pagkasala ni Salomon sa Israel. Nihulat ang Diyos o 390 natong tanawon ang kasaysayan sa tuig na nakasala si Salomon. Nakasala si Salomon niadtong tuig negatibo 997 dinhi makasala si Salomon. Tama namin kay kana out paminahon ni sa live. Bigyan siya, inigwan ka, inigingog sa speaker. Wah. Banha kayo. Rasyonan na nato na uma. Gawas ko ng pipayan din. Brown luag ang yahang kanyo to niya ang anang yahang plug luag pag vibrate sa speaker ground buang time karon labing dugay na to sa oras ra kay late na kayo dapat ang atong oras diri mag-live ta mga alas 7 labing dugay sakto alas 7. Pero doon na tayo ka oras kay kaning ato agod lahi maguni. Maguni pwede og dinato ayuhon pagpasabot. Ya kamo po diha ug kumo makasabot tan-aw mo dire. Dayon nimati kuno diha aron kabalo mo dungan mo kabalo ani mga listeners. Dili ta maka diretsang istorya ning pagkabahin-bahin sa mga sikta. Ning pagdaghan sa mga sikta kung dili mo manukad dito sa pagkasala ni Salomon. Kay pagkasala ni Salomon ining tuiga sa 997
390 katuig ang gihulat sa Dios. Mo nang mabasa nato dire sa Ezekiel kapitulo 4 versikulo 1 hangtod sa 5 atong basahon. Ikaw usab anak sa tao, magkuha ka og usa ka tisa ug ipahamutan mo kana sa imong atubangan o gibuon mo sa ibabaw ni ana ang usa ka syudad bisan pa ang Jerusalem. Ug sulungon mo kana ug magtukod ka og mga kuta batok ni ana ug maghimo ka og usa ka salibdanan batok ni ana ug ipahimutan mo kana o ipahimutan usab ang mga kampo batok ni ana ug palibutan mo sa mga truso nga iglulumpag batok ni ana. Jerusalem munay lumpagon ani Jerusalem. Munay target anang propesiha sa Dios. O magkuha ka alang kanimo usa ka palid na puthaw ug ibutang kana ingon nga usa ka kuta nga puthaw sa taliwala nimo ug sa syudad. Ug ipatumong mo ang imong naong ni ana ug kana pagasulungon ug asdangon mo kana kini mao ang timaan alang sa balay sa Israel. Alang sa balay sa Israel. Ug pasabot sulungon kaning Jerusalem mo na ilhanan sa ilang sala, tungod sa pagkasala ni Solomon ani. Ay pagkasala ni Solomon aning tuigan 977 ang Israel na duha ka bahin. Roboam o Roboam. Kaning gidumala ni Roboam nga probinsya mao ang Huda. Samtang kani mao ang Israel. Pero pareha na silang Israel. Pulo ka probinsya din ni Jeroboam, samtang dia dua ka probinsya ang kang Huda, aw kang Roboam. Labot pa humigda ka sa imong wala nga kilid ug ibutang ang kasalanan sa balay sa Israel sa ibabaw ni ana. Sumala sa gidaghanon sa mga adlaw nga maghigda kaniana. Ikaw magapasaan sa ilang kasalanan. Kaya akong gibutang kanimo ang mga tuig sa ilang kasalanan nga ingon lamang sa gidaghanon sa pipila ka adlaw. Bisan tulo ka gatos o kasiyaman ka adlaw, mauusab ang imong pagdala sa kasalanan sa balay sa Israel. Tulo ka gatos o kasiyaman ka adlaw. Ang usa ka adlaw ani usa ka tuig. E wala kay makita nga 390 ka adlaw, wala kay makita nga istorya. Gikan aning tuiga wala kay makita ang hitabo nga pagsulong sa Jerusalem. Kung dili nimo dadon ang usa ka adlaw nga mahimong usa ka tuig. Mao nga kani niya hitabo dayon ni adtong tuig 600 sa City BC. Dinhi mo pagsulong ni Nabucodonosor sa Jerusalem. Muni pagsulong, muni pagsukol ni Sidikias nga gihimo niyang hari uli kang wakil, uli ni wakil. Pagka 606, 1 year after 606 BC, ipalibutan na ni Nabucodonosor ang Jerusalem ng tuiga. Iabot na sila ni Jerusalem. Sugod na ning tuiga ang Jerusalem na himong binihag sa Babilonia. Kay sa duha ka tuig niya nga pagpalibot, si Sidikias nadakpan o ang tanan ng mga katawhan sa Israel gawas niya itong pinakapobre sa yuta. Oray gibilin apan ang katong mga kusgan nga tao, katong igugubat, katong mga propeta gidala ni Nabucodonosor sa Babilonia. Mao nga kanang Jerusalem na bihag
Sugod aning tuiga 606 BC na sila nabihag. Ang tagal sa Ginoo, ang diri dayon pagkabihag ani kay duha ka tuig man duha ka tuig munang dito na sila sa Babylonia aning tuig nga negative 604 BC. Sa ikaduha ka tuig ni Nabucodonosor sa ato pa negative 602 BC. Gidamgo ni Nabucodonosor nga dunay usa ka dakong larawan sa tao nga nabahin sa 5 kabahin. Yan na. Buhat kag larawan. Sangkol. Ang ulo ani bulawan. Ang iyang lubhan o mga bukton sa lapi. Ang iyang tiyan o mga paa tumbaga. Ang mga batiis uthaw. Ang mga tudlo sa tiil ya uthaw o yuta nga ulunon. Ngunit siya ngunya dunay dakong bato dili. Bato nga gisapsap. Kaning batuha gisapsap man ninyo. Kaning bato niya ron makasabot ang mga tao kung naminaw. Ano makamao gid mo nga, makamao mo aning kuan ba? Ani bang mga hiwaga ba nga kaalam sa Ginoo? Wala masakti sa atong kalibutan. Kining bato gisapsap na walay kamot nga naghinabot. Tumasahan eh. Bidamgo niya, damgo. Tay, pag-abot ni Nabucodonosor og 2 ka tuig, gikan sa pagkabihag sa Jerusalem, o gikan sa pag-abot sa mga Israelita sa Babylonia, aning tuiga 604. Sa ikaduha ka tuig, gikan sa ilang pag-abot, si Nabucodonosor nagdamgo o usa ka damgo. Apa nahanaw ang maong damgo, nalimot siya kung isa to iyang damgo. Mao nga sunala sa kasulatan, iyang ipatawag ang iyang mga manalagna aron ipatagna ang damgo. Pero walay nakatagna nila. Mao nga nasuko si Nabucodonosor ug nagsugo siya na ipapatay ang tanang mga maalamon sa Babylonia. Ang gisugo sa pagpatay mo si Arioch na iyang kapitan. Apan si Arioch miadto ni Daniel o iyang gisulti dito ni Daniel ang tanan nga mando sa hari. Mao nga si Daniel misulod dito sa palasyo o nakigsulti ni Nabucodonosor. Nakigsulti si Daniel dito ni Nabucodonosor nga hatagan siya panahon o iyang sayran si Hari Nabucodonosor si Andamgo. Yan ang pagkagabi si Daniel, si Ananias, si Misael o si Azarias, upat ni sila. Daniel, Ananias, Misael, Mikael. O si Azarias. Daniel, Ananias, Mikael, Azarias.
Nag-ampo silang upat anang gabi. Naunta itugyan kanila ang maundam ko sa hari aron dili sila mga matay. Kaya ang hari na si Nabucodonosor nagsugo naman nga ipapatay ang tanang maalamon sa Babylonia kung walay makatagna si Andamgo. Ni anang pagkagabi ipakita sa Dios dito ni Daniel ang tanan nga damgo ni Nabucodonosor. Ug sa pagkabuntag gidala si Daniel dito ni Aryok. Gidala si Daniel ni Aryok ngadto kang Nabucodonosor. O dito gipahayag ni Daniel ang kinatibuk ang damgo sa hari. Ug ang damgo mao kani. Atong mabasa sa Daniel 2:31. Ikaw o hari Nabucodonosor, nakakita o nakasudong sa usa ka dakong larawan. Noni siya. Kining larawan nga dako uyamo ug kansang kasilaw maayo kayo mitindog sa imong atubangan ang dagway ni ana makalilisa. Mahitungod ni nga larawan ang iyang ulo bulawan nga lunsay, mo na ni? Iyang ulo bulawan nga lunsay. Ang iyang dughan ug ang iyang mga bukton sa lapi, ara, dughan mga bukton sa lapi. Ang iyang tiyan ug ang iyang mga paa tumbaga, ara, tumbaga. Ang iyang mga bitiis puthaw, ara, puthaw. Ang iyang mga tiil may bahin nga puthaw ug may bahin nga yutang kulonon, ara. Mga 5 ka bahin eh. 1, 2, 3, 4, 5. May 5 ka bahin. Nakita mo hangtod nga ang usa ka bato gisapsap. Ay usa ka bato. Gisapsap ni batuha. Gisapsap. Ito ba nangapulpok ni kay gisapsap man, no? Nga walay mga kamot. Nga minglakdo sa larawan sa iyang mga tiil nga puthaw. Ug yuta nga kulonon ug nakadugmok kanila. Nadugmok niya, nadugmok. Nakita mo hangtod nga ang usa ka bato gisapsap nga walay mga kamot. Nga minglakdo sa larawan sa iyang mga tiil nga puthaw. O yuta nga kulonon og nakadugmok kanila, nadugmok na sila. Unya ang puthaw, ang yutang kulonon, ang tumbaga, ang salapi, ang bulawan, nadungan pagkadugmok, og nangahimong sama sa tahop sa mga salog nga giukanan, og nangahimong sama sa tahop sa mga salog nga giukanan sa panahon sa ting-init. Og sila ginapadpad sa hangin sa pagkaagi na walay dapit na nakita alang kanila. Ug ang bato nga nagalapdo sa larawan nahimong usa ka dakong bukid ug ipuno niini ang tibuok kalibutan. Mana no? Kini mao ang damgo ug ang kahulugan niini ang isubilon sa tubangan sa hari. Ikaw o hari Nabucodonosor, mao ang hari sa karian. Kang kinsa ang Dios sa langit mihatag sa kinharian sa gahom sa kusog ug sa himaya. O sa bisan diin nga dapit ang mga anak sa mga tao nga nagpuyo, ang mga mananap sa patagan ug ang mga langgam sa kalangitan. Iyang gihatag sa imong gamot. Ug naghimo kanimo nga agalon kanilang tanan, ikaw mao ang ulo nga bulawan. Kani si Nabucodonosor ning meaning ani. Kani ay si Nabucodonosor. Nabucodonosor. Taas kayo, no? Sa 606 BC, si Nabucodonosor na kaning ulong bulawan. Ikaw mao ang ulo nga bulawan.
ug sunod kanimo ni Nabucodonosor. Mutindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo. Mao na ni siya. Mao ni sunod. Imong tan-awon sa istorya niadtong tuig 538 BC. Nagubat ang Babylonia versus Medo-Persia. Ay kani Babylonia man ni. Ulo nga bulawan ni. Babylonia ni, Babylonia. Dayon kani Medo-Persia. Nagubat ni Babylonia o Medo-Persia. Namatay ang Babylonia, nalupig ni ang Babylonia aning panahon na napildi sa Medo-Persia. Kay niining tuiga 538 BC napatay ni Darius si Belshazzar nga anak ni Nabucodonosor. Busa ang sunod nga gingharian nga salapi naglarawan sa Medo o Persia. Diha sunod ug may lain na ikatulong gingharian nga tumbaga nga magabuot sa tibuok nga yuta. Ikatulong gingharian nga tumbaga. Niining tuiga 106 o 331 BC. Gagubat na usab ang Medo-Persia versus Gresya. Nga gipanguluhan Gresya niha, Gresya. Nga gipanguluhan ni Alejandro Magno. Sato pa ang ikatulong gingharian nga gipasabot diri mao ang Greece. Ug sunod kanimo ug may lain nga ikatulong gingharian nga tumbaga nga magabuot sa tipong ngayota ug ang ikaupat ka gingharian mulig-on sama sa puthaw. Kanang ikaupat niadtong tuig 168 BC gagubat ang Gresya versus Roma. O napatay ang katapusang hari diri sa Gresya nga mao si King Perseus III, King of Macedon. Napatay sa hari sa Roma nga mao si Lucius Lucius Aemilius Paulus Macedonicus. Mo'y nakapili ani. Mao nga ang ikaupat ka gingharian nga libaro kaya mao ang Roma. Roma ni likas Babylonia, Medo-Persia, Gresya, Roma. First 10 na to ni karon. Ako na po ni balikon. Kaya ako ang tantuyo reincarnation, pero ako ni ipalusot para malain na po ang akong lima. Ayon. Balikon na po na to itong reincarnation. Ako ni ipalusot ron kay daghang naminaw na to. Saan nang joke ani? Karon kay upat naman ni kanasod Babylonia, Medo-Persia, Gresya, Roma. 5 man ni kabahin. Ang ikalima kabahin sumala des kasulatan puthaw ni ugyotang kulunon. Munay naas kasulatan O ang ikaapat ka gingharian malikon sa puthaw, sanglit ang puthaw magadugmo o makadaog sa tanang mga butang. Ug
sama sa puthaw nga magapigsat nining tanan kini nga gingharian magabungkag o magadugmo. Ug samit imong nakita ang mga tiil ug mga tudlo sa tiil nga may bahin nga yutang kolonon sa magkukulon ug may bahin nga puthaw kini mahimo nga gingharian nga binahin-bahin apan anaa ni ana ang kalig-on sa puthaw. Samit sa imong nakita ang puthaw gisapot sa yanan sa yutang kolonon. Ug ingon nga ang usa ka bahin sa mga tudlo sa tiil puthaw man ug ang usa ka bahin o yutang kolonon mao nga sa gingharian malig-on ang usa ka bahin ug ang bukang lain bahin. Ug samit imong nakita nga ang puthaw gisaktan sa yanan sa yutang kolonon, sila musagol sa ilang kaugalingon uban sa kaliwatan sa katawan apan sila dili magakatakot sa usag-usa sama sa puthaw nga dili musagol sa yanan sa yutang kolonon. Sa mga adlaw niya ng nangharian ang Diyos sa langit magatukod sa pingharian nga dili gayud malumpag niyang gahom niya na mabilin sa laing mga katawhan apan kini magabungkag magadugmo kung magautos nining tanan nga gingharian ug kini mulungtad sa walay katapusan. Timanin ninyo to ha. Saglit ingon sa imong nakita nga gikan sa usa ka bukid isapsap na walay kamot ang usa ka bato ug nga kini nakadugmo sa puthaw sa tumbaga sa yutang kolonon sa salapi o sa bulawan. Ang dako nga Dios nagpahibalo sa hari sa mga butang hitabo sa kaulahian ug ang damgo matuod ug ang kahulugan ni ana dili kaduha-duhaan. Karon diri ta sanglit ingon sa imong nakita nga gikan sa usa ka bukid isapsap nga walay kamot ang usa ka bato ug nga kini nakadugmok sa puthaw. Katong batuha gidugmok nitong puthaw sa tumbaga sa yutang kolonon kani puthaw, tumbaga, yutang kolonon sa salapi ug sa bulawan. Ang dako nga Dios nagpahibalo sa hari sa mga butang manghitabo sa kaulahian ug ang damgo matuod ug ang kahulugan ni anak dili kaduha-duhaan. Kung atong ibalik sa Daniel 2:44, ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili malumbag. Kini nga gingharian mao kani ang gipas-an ni Hesukristo. Siya unta ang mutukod ani sa Israel. Di ba niya? Ang tahas ani tuas sa atong Ginoong Hesukristo dangi ang Isayas 9:6. Unang nga lisod kayo ning kasulatan ini matag dala paluma-luma. Sa una to, kay alam kanato ang usa ka bata nga tawo, alam kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan igatungtong sing abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon kay bulungan magtatambag Dios na makagagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdait. Mao kani ang gitahasan sa giingon ni Daniel sa mga adlaw niya ng mga hari ang Diyos sa langit magatukod usa ka gingharian nga dili malumpag ni ang gahom niya na mabilin sa laing katawhan apan kini magabungkag magadugmok nining tanang gingharian kini mulungtad sa walay katapusan. Ani nga tahas mao ang tahas sa atong Ginoong Kristo. Mao man niadtong panahon nga siya gibuntis. No? Gibuntis dito ni Maria ang saad nag-ingon siya mulingkod sa trono ni David ug iyang harian ang banay sa Israel sa walay katapusan. Sao na to ha? O tan-awa magasamkon ikaw ug igaanak mo ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong paganganlan Hesus. Siya mahimong bantugan ug pagatawgon pagatawgon nga anak sa labing halangdon o kaniya igahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David ug iyang pagaharian
ang balay ni Jacob hangtod sa kanturan o walay pagkatapos ang iyang gingharian. Mao ni ang katumanan unta sa tagna ni Propeta Daniel sa mga adlaw ni anang mga haria ang Diyos sa langit magtukod sa kagingharian nga dili malumpat. Pero nakatungkod ba si Jesus ani sa Israel? Wala. Ang saad na nag-ingon siya mulingkod sa trono ni David. Asa ang trono ni David? Naasa nadiha ang trono ni David. Ang trono sa iyang amahan nga mao si David ihatag kaniya. Ang trono ni David nga iyang amahan ani ni Kristo o Jesus mo ihatag. Apan wala ni matuman sa katarungan na sila wala makatris, wala nila mailhi nga si Jesus mo dahil ko ang Kristo. So instead nga gingharian, kingdom of Israel ang tukuron, ang natukod niya na pulihan o tinuuhan. Kay nagpabilin man ang iyahang mga buhat, ang iyahang mga kahulungang buhat, nasaksihan sa 12 ka mga apostol. O isangyaw sa mga apostoles ang iyang mga buhat o dinhi natukod ang tinuuhan nga Kristiyanos. Anong gitawag dahil o Christian religion. Dili usara ginang Christian religion, dili duha, dili tulo, dili upat. Usara ni mao ni ang gitawag nga iglesia. Una gitawag nga iglesia. Kay kanang iglesia katawhan ni Kristo. Dili building. Balik din ta diri ha. Karon kung ay imong balikan ang pananahon natukod man yung iglesia maniha sa to inyong kuan ani kung sa ning iglesia katawhan sa dili pa mohari si Kristo sa tibuok kalibutan iyang nagpag-imbis nga gingharian ng tukuron ang natukod niya usa ka tinuuhan nga Christian religion. Usa ka tinuuhan ni Kristo. Nganong natukod man ni? Because preparasyon para sa iyahang buluhaton sa iyang paghari sa katapusang adlaw. Preparasyon yan Ewa man siya kahari, di ba? Wala siya kahari. Sa rason, wala siya tuuhi, wala siya mga madawak. Kanos alam ito itong mga tao, late na. Di ba? Humana siya namatay. Nabanaw siya katulong adlaw, wala na siya physicality nga lawas. O natapos na, nilabay na ang saad na siya mulingkod sa trono ni David ngayang amahan. That's why, nagsaad siya ng balik o muhari sa iyang mga katawhan. Karon ang iyang mga katawhan sa dili pa ni mahimong usa ka dakong gingharian sa tibuok kalibutan. Nahimo ni nga iglesia. Muna gitawag og iglesia ni Kristo. Kanang iglesia katawhan, dili building. Unsay inyong hangkuan na natong basahon ang Matthew 16:12
18. Ikaw mao si Pedro. Hawa ha? O sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, o sa ibabaw ni ining bato. Nanay, buwas ng bato, no? Kaning bato ani, dili ni si Pedro, ha? Aning bato si Kristo. Ang bato, kanang yung ibabaw aning batuha, si Kristo. Ibabaw aning batuha, pinaagi ba ani? Sa ibabaw aning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Unsay dito ko ni Kristo dire? Iglesia. Kining iglesia ngayang gitukod, ang originality ani mao ang 12 ka mga apostol. Ika-13 siya. Mao na yung originality niya. Karon, kadtong mga tao nga nahimong sakop nila na convert pagka-Christian, apil to sila sa pagka-iglesia sa 12 ka mga apostoles. No? Kay ang iglesia mo man 12 ka apostoles. Mo man originality ana. Dahil naginahinay yung daghan. Hangtod nga nidaghan sila. Hangtod nga naabot na si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo nahimo pong iglesia ni Hesukristo. Meaning nahimong tao ni Hesukristo. Ang mga sinangyawan po ni Apostol Pablo nahimo pong mga katauhan ni Hesukristo. Mao nang gipamatudan ni Apostol Pablo nga kamo mao ang lawas ni Kristo. Atong basahon Lucas unang Korinto 12:27. Kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin niini. Kita mo? Kamo, kinsaning kamo? Mao ang mga katauhan. Monay kaning katauhan, monay present aning kamo. So kaning kamo mao ang lawas. So, iguan na dire. Kamo mao ang lawas ni Kristo. Kamo mao ang lawas ni Kristo. Sumini kaning kamo kay katauhan man di gyud lisod sabton. Nga kani ay lawas, kani ay katauhan, nahimo silang usa ka lawas ni Kristo. Kuha ninyo, unsay address atong mga tao nga nituo, nahimong lawas ni Kristo. Nahimo silang usa ka lawas ni Kristo kay ang unang gipakaon sa lawas ni Kristo ang mga apostoles. Unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay lebadura, nilingkod si Kristo uban sa mga 12. O yang gitipik-tipik ang tinapay nga barley. Barley to ha, barley. Sibada nga walay libadura. Yang gitipik-tipik siya, kumaon kamo niini kay mao kini ang akong lawas. Mao nga ang una sa lawas ni Kristo mao ang 12 ka mga apostoles. Mao na iyahang unang lawas. Karon ningon si Kristo, buhatan ninyo kini aron sa paghandom kanako. Kadtong iyahang mga
convert pagka-Christian, every first day of the week, magtipak-tipak po silang tinapay nga simbolo sa lawas ni Kristo. Mga silang tanan nga na-convince sa pagka-Kristiyano na himong usa ka lawas ni Kristo. Malinaw. Ang tanan nga na-convince pagka magtotoo ni Kristo pinaagi sa 12, nakataon sa tipik na tinapay, sila nahimong usa ka lawas ni Kristo. Karon unsa man ning lawas ni Kristo? Sa una po nato, Kolosas 1:18. Siya mao, kinsa man ning siya? Si Kristo. Si Kristo. Siya mao ang ulo. Kini dai si Kristo ulo. Unsa daw si Kristo? Ulo. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Dili building oy. No? Mga amaw ning nagsulti nga kanang iglesia building. No, mga amaw. Tinudluan og mga amaw, nag-eskwela sa amaw, ilang maestro amaw. Si Kristo mao ang ulo sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Kaning lawas mao ni ang mga tao nga nakakaon sa pagtipak-tipak ug tinapay panahon nga mga apostoles managtigom sa unang adlaw sa semana. In simple question, katubang nagkaon sa mga tinapay ni tipik-tipik, building ba o mga tao? Dosa, dili man building nangaon atong tinapay. Di man graba, dili man bato. Mao nga kanang lawas niya maotong mga tao nga nakataon sa tinapay. Pusa sila ang tinuod nga iglesia, dili building. Mao nga kanimi ang Christian religion, mao niya ang gitawag nga iglesia. Karon, unsa may nahitabo sa iglesia? Sumala sa itong gibasa diha, unsa gani ning iglesia? Lawas ni Kristo. So, kung kaning iglesia lawas ni Kristo, kaya si Kristo ang ulo sa iyang lawas nga mong iglesia, si Kristo ni dili. Ha? Si Kristo na dili. Si Kristo ni kay siya ko'y ulo, niya iya kuning lawas. Wa mo kuya be? Di lang mo kasabot o minagbaw ra yun ito. Unsa ning iglesia niya? Lawas man niya, siya man ang ulo. Sa to pamabitaw nga kita nahimong usa ngadto sa Ginoo. Bisan kinsa nga nahiusa ngadto sa espiritu nahimong usa sa Ginoo. Nahimong usa ka lawas sa Ginoo. Kay kaning mga tawhana nahimong lawas ni Kristo. Busa kaning iglesia, ang meaning ani mao kani ang bato. Sabo, magtuon ta kanang spiritual nga pag-unawa. Di ba si Kristo? Sa si Kristo? Bato. Ang yang iglesia ug si Kristo usara. Munang gipalit niya sa tulingong dugo kaning iglesia ha. Dili kay kanang building. Mao nga kanang iglesia ug kanang bato usara na si Kristo kani, kanang pud si Kristo.
ang hibago aning bato gisapsap. Sa to pa kanang mga sinapsap ana bato gihapuna. Nakuha ninyo? Mao nga gisapsap tayo ni ana. 1, 2, 3. No? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Number 1 na inani, mao ang Katoliko Romano. Muna iba to nga sinapsap. Sunod ani, mao ang Lutheran Church. Sa 1517. Sunod din ani, mao ang Anglican Church sa 1534. Ang sunod, mao ang Presbyterian Church sa 1541. Sunod, Baptist Church sa 1609. Sunod, mao ang Seventh Day SDA sa 1844. Muna mga sinapsap sila. Munang nidaghan sila kay sinapsap man ng batuha. Munang inana. Sunod, Salvation Army. Kani Salvation Army sa 1865. Dayon, United Church Christ of the Philippines. Kani UCCP. Dayon, Iglesia sa Diyos Espiritu Santo. Iglesia sa Diyos Espiritu Santo. Nana. Espiritu Santo. 1957, dayon Christ Jesus. Kunya, ilan na ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano eh, Christ Jesus man eh. So may kulang man eh. 1957 ang Christ Jesus. Presbyterian, sir. Oh, Christ Jesus. Ano man o? Kulang man na. Salvation Army, Master. Methodist Church, pati ay, Methodist Church. Sunod sa Baptist. Methodist, Master. Sunod ay sa Baptist. Methodist Church. Kana. Methodist, madaling Methodist Church 1732. sa 1732. Dahil kani ang SDA STE. sa 1844. Salvation. Dahil kani Salvation 1865. Army 1865. sa 1865. Dayon kani UCCP. UCCP 1946. sa 46. 1946. Iglesia sa Diyos. Dayon Iglesia sa Diyos Espiritu Santo sa 1952. 52. Dayon Christ Jesus sa 1957 57. o PBMA 1966. 66. Nana. Una mga sinapsap, Bahin-bahin dyan. dili kay usaray Pinoon. Eh kaning ang iglesia, bato man si Kristo man siya.
Kay lawas man ang sikret ni Kristo. Si Kristo may ulo, ana. Nya kay kani si Kristo bato man ni, bato sumala diha. Bato man na siya. Mao magisap-sap nga walay kamot nga nang hilabot. Sa to pa dili pagbuot sa tao ang ilang pagsapsap. Ang pagdaghan ani. Unya kay daghan pa man gid na kani dosir man ni nanggawas niya ng mga born again. Nanggawas din ng uban pang mga sikta. Kay mga part kana sila sa bato nga sinapsap diyan ni Kristo. Aron nga kaning kalibutan manpuno sa tuluhuan ng Kristiyano. Pagbuhat ni Kristo dili na siya lisod. Kay na may magtutuo ni Kristo. Dili sama sa panahon ni Noe na walay mituo ni Noe. Sa panahon ni Jesus, 12 ra ka tawo ang mituo niya. Dayon nanganak, nagkadaghan sila. Unya sila gipakaon niya sa iyang lawas. Naingon siya, kumahon ka mo niini, kay mo kini ang akong lawas. Di man nabuhi ng lawas ug walay dugo, kuha siya og butoy ritual. Kuha siya og bino. Nga siya uminom ka mo, kay mo kini ang akong dugo. Pagaulahon alang sa kapasayloan sa mga sala. Kung kani sila mga anak ni Ginoo tanan. Kay puro na sila mga kabahin sa bato nga mao kanang iglesia nga mao si Kristo. Kay kanang iglesia lawas na ni Kristo. Si Kristo may ulo, dili si Kristo ning iglesia. Kung dili pwede nga kanang iglesia building. Eh di man si Kristo ng building. Di man lawas ni Kristo ng building. Kay kanang building, dili man na mo ipakaon sa tinapay. Mga tao man. Ang ipakaon sa tinapay kada tigom sa mga apostoles. Sa unang adlaw, mga tao man, sahon. Buhat, Kapitulo 20, versikulo 7. Og sa naunang adlaw sa simana, sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay, si Pedro nga may tuyo sa paggikan sa si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw sultihanay kanila ug iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi. Nya mo ni nga naghimo sila ani pagpikas-pikas sa tinapay kadtong tanan nga mga tao nga mutuo modawat sa ilang sanyaw nakakaon sa lawas ni Kristo kay gitugon to ni Kristo nga buhat asa mabasa Lucas 24 Lucas 22 Lucas 22. Ara. Og siya mikuha sa tinapay. Og sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas og kanila gihatag niya nga nagingon. Ini mao ang akong lawas, katong tinapay, nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Mao nga katong tanan nga mga tao mo'y gipakaon ko og mga tinapay, dili ng mga binibing. Mao nga kanang mga tao, katawhan nga nakakaon sa tinapay na himong usa ka lawas ni Kristo. O tungod kay si Kristo man ang ulo sa lawas, ang lawas siya mga iglesia, mao nga kanang iglesia si Kristo na. Si Kristo o kanang iglesia o sara. Si Kristo kaning bato.
Si bato kaning iglesia bato kan. Munang sa ibabaw na ining bato kay si kanang bato si Kristo na. Pinaagi ka nako. Tungod ka nako. Tukuron ko kaning mga tao. Unang nahimong tinuuhan, nalay daw ko Christian religion. Kanina yun sila related in religion. Nalay tawag ko mga religious, mga sikta. No number 1 ani Katoliko Romano. Dayon si Martin Luther. Nya kay di man mahimo nga masip-up kawan dili magbutang og kalayo dire. Munang magbutang din ang Ginoo panagbangi dito. Aron masip-up siya kay aron masak mubuha ni mga sinapsak. Alang-alang man nagmuhawa og ulay dahilan, ulay mong hinungdan. Naka-script na. Munang na ang nakaingon bitang Luther ganarang bunyag. Mangayo kuno, dagkong pangayo sa kasal. Dahil gusto ni Luther break ang kasal. Wala na hindang, siplak na siya, tukod sa kaya. Libre ilaharon. Kanya, hihingan lang ng mga kulto, sa'yo po ang Katoliko. Kanang Katoliko, dili sila maghingalan og kulto ani kay parihara sila. Walay labaw ani nila. Kay silang tanan usa lang kalawas ni Kristo. Dili kay ang Katoliko ra mo ilawas ni Kristo. Silang tanan mga lawas ni Kristo kay kanang iglesia bato kana ug mao kanang Kristo. Kristo kaning bato kaning iglesia ha. Kanang iglesia lawas na niya. Si Kristo na kay lawas na ni Kristo ng iglesia. Mabiyan ang gipakaon niya tinapay, symbol siyang lawas, kaya ang tanang makakaon na, mahimong usan niya kalawas. Munang tanang mga tao diha, nahimong usa kalawas. Uya, nahimong kitang usa kalawas dito ni Kristo. Inana. Kanang mga gukot sa mga born again nga, dahil sa badista, sa pangatana ko ng tinapay nga dibuhat sa Katoliko, pagpikas-pikas, ikan makuno na sa lawas o sa lawas ni Kristo original, o di ba kuno katong pikas ni sa aning bikiri, kestindahan. Dili na tumayo hinaglan. Kaya katong bitang tipak-tipak ni Jesus nga tinapay, binuhat ng putos mga mamuhatay ang tinapay dito sa Israel. Di man kay si Kristo kabuhat atong tinapaya. Pero nga nung iya manggi ingon nga lawas niya kay ritual lang to, ritual. Nga kanang makakaon ani mahimo ko sa kalawas na to. Mao nga kas ara pag taon sige bukaon ng Domingo. Ang pagkaano na nakatuwa na pud kakaon. Mono, dili kay sige na lang. Sige na pug tangag anang tinapay kada Domingo tangag. Pero sabi lang kay buhat man na nila. Kay yung buhatan ninyo kini aron sa paghandong kanako. Dito pa drama. Ilang dramahon. Unay tinuod. Isapsap ang bato. Nga walay kamot nga naghilabot. Ngunay sila mga sinapsap kani sa tupa mga bato niya ko ni. Sa tupa usa ni sila kalawas diha. Kay mga bato man kanang Katoliko Romano bato, Lutheran Church bato, Anglican Church bato, kani Presbyterian Church bato, Baptist Church bato kana, Methodist Church bato, SDE, Salvation Army, kani mga bato kani sila ni Kristo. Ang mga bato kani kay sinapsak ko na sila. Aron mudaghan kani pagtulunan ng Kristohanon. Kung dili lagi na nimo masabtan, o muray buhat mo pangitag litra por litra. Dili mo tan-awon pa ang meaning, iba nimo tan-awon kung buhat sa Ginoo. Dili mo tugkaron. Muna dili ni madala sa eskwela ka teology. Dili.
Dili lang ang mata papasahon, basta imong utok. Papasahon o kape. Busa, kamo, ako po mong hatagan o gamay. Papasahon ko niyo yung utok. Karon mo nga makaambit ang tinuod nga kaalam. Sige, tama ko na mo ani. Isa yung pride ninyo. Kaya kung kupritsing mo na ni Uma. Isa yung dumalas ni Mano Uma. Metodist na uma. Biyernes pa. Pisko, birnis mo na yung Uma. Yung Sabado na Uma. Ato ni balik ko ng Uma. Kung may oras pa ta, kung i-preach ang atong i-kuhan ko reformation. Number 4, si San Abner ng ano? Inana yun, no? Sapsap ang bato. Kana mong ikalima na Israel man. Napayos Daniel sa mga adlaw niya ng panahariya ang Diyos sa langit. Nagatukod ko sa kining hariya nga dili malumpag. Kanang mutukod ana mao kadtong gitagna ni Isaias nga mao si Kristo. Mauna nga giingon dito ang kagamhanan gatungtong siyang bagas ato pa kanang tahas anato anya. Pero wala niya matukod. Mao nga wa man niya matukod to, wa man niya pabalik to kung ginhariana dito wa man pabalik. Kadtong mga dusi nga nakakita sa iyang milagro maoy ni padayon pagsangyaw nga kanang Kristo anak siya sa Dios. Kadto si Jesus mo to'y Kristo. Mo to'y atong kaluwasan nana di nahimong tinuuhan tong mga tao. Ang katong iyang buhat nahimong tinuuhan sa mga tao ang iyang buhat. Nang pag-ingon niya sa ibabaw ni ining dakong bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Sa to pa kanang bato siya mana. Ang iyang iglesia lawas man niya. Sa to pa kanang iglesia Kristo. Kay siya'y ulo sa lawas niya. Ulo siya. Di kaning lawas ani alang-alang manog ka ng imong ulo, nanglitan, imong ulo si Cardo, imong lawa si Makoy. Lain po. Kung ang imong ulo si Cardo, tanan diha hasta imong buho Cardo na. Hasta imong kuko, Cardo na. Dili kay lahi si ulo, lahi si lawas. Usara na tanan. Unang sa ipon na yun, sa ipon na inong mag-building kay gusto sila raman. Unang dili mahimong Ginoo dire. Sila ang buwan, kaya una pa nila, ang dosi. Sila may una. Yung mga sangar ko nila dito. Dayon ni sunod dayon ang Lutheran Church. Munang dili na angayan nga sila maga away-away kay dili usara ni sila. Walay labaw nila diha. Ikan na sila sa bato. Sa una to ning sambingay ani ha. Ang sambingay ari sa Matthew kita sa Matthew
Kapitulo 20. Ngunit sa isang bingay aning mga relihiyon. Kaya ang kingharian sa langit sama sa usa ka pangulo sa panimalay nga milakaw sayo sa kabuntagon. Ngunit gingharian, kana gingharian na sila sa Dios. Kay lawas man ni Kristo. Aron sa pagpangitag mga mamumuo nga iyang kasuhulan alang sa iyang parasan kaning kalibutan. O sa nagkasabot na siya ug ang mga mamumuo sa tagdinaryo ang adlaw, iyang gipaadto sila sa iyang parasan. O sa naglakaw siya sa may ikasiyam ang takna sa buntag, iyang nakita sa tiyanggihan ang uban pang mga walay buhat. O siya mingon kanila, pangatlo usab kamo sa parasan, o suhulan ko kamo igo. Nanglihok po sila. Busa nangadto sila. O siya milakaw sa may ikanapulog duha. Ang takna dito na alas 9, alas 12 sa kaugtuhon. O sa ikatulo ang takna sa hapon. O ang panawan ninyo no. Dunay ni tangka dinhi og alas 9 sa buntag. Then dunay ni tangka dinhi og alas 12 sa udto. O sa ikatulo ang takna sa hapon. Doon na po initangka din ay alas 3 sa hapon. Iim na ni. O sa may ikalima ang takna sa hapon. Doon na po ikalima din sa hapon. Alas 9, tayo sa alas 5. O iya nakita ang uban nga nanagbarog. O siya mingon kanila, anong nanagbarog man kamo dinhi nga walay mga buhat sa tibok adlaw. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, kay wala may misuhol kanamo. O niya sa mingon kanila, pangadto usab kamo sa parasan. O sa pagkasaumsum na ang tag-iya sa parasan mingon sa iyang piniyalan. Tawag na ang mga mamumuo o bayre sila sa ilang mga suhol, sugod sa mga naulahing tangka hangtod sa mga nahauna. Dili ka sugod padulong aning nahauna. O sa pagduol sa mga mitangka sa may ikalima ang takna sa hapon, ang matang sa kanila nakadawat o usa ka denaryo. O sa pagduol sa mga nanghiuna na nagdahom sila nga makadawat og labaw. Apan ang mantag sa kanila nakadawat og usa ka denaryo lamang. O sa ilang pagdawat niini sila na nagbabot-bot batok sa pangulo sa panimalay na nag-ingon, ining mga naulahi nakadawat nakabuhat sunod lamang sa usa ka takna. Ug sila imong gipakig-angay kanamo nga maoy miabaga sa kinabug-atan sa buhat sa tibuok adlaw ug sa nag-alagiti nga kaini. Apan ngadto sa usa kanila mitupag sa nag-ingon, higala wala ko ikaw lubigi kay dili pa nagsabot man kita sa tagsa ka denaryo. Dawata ang imo o lumakaw ka. Ang akong pagbuot nga paghatagan kining naulahi sama sa akong paghatag kanimo. Dili pa di ay matarong kanako ang paggawi sa akong mga butang sumala sa akong gusto. O imo pa di ay ako nga pagabutan tungod sa akong pagka mahinatagon. Sa imo ni ana ang mga naulahi mahiuna ug ang mga nahiuna
mga ulahi. Muna kayo mo pagsaling Katoliko na una mo. No? Kay naamay gingon nga ang una maulahi, niya ang una, ang ulahi mo yun mauna. So, kung inyong tanaw ng sambingay, ang gingharian ko mo sa langit, sama sa usa ka tawo adunay parasan, niya nangita siya mga musaot. Kaya ang suhulan sa parasan. Dunay nitangkag alas 9, dunay nitangkag alas 12, dunay nitangkag alas 3, dunay nitangkag alas 5. Ang sabot nila ani, ang sweldo nila tagsa ka dinaryo. Mao na ilang sabot. Usa ka dinaryo ang usa ka adlaw. Mao na ilang sabot. Karon pagtangka to mitangka sa ikalimang hapon, gamay na lang kayo na trabaho. Itagaan po sa kadinaryo. Mga nga kanin naguna, nagdahon sila katagaan sila labaw. Apan, kay usara man gapon kadinaryo, kay mura ko isabot nila, ay nanlikra mo. Ganun itagaan, kanin mga tao na ulahi, usang oras na nang ilang kumbate, usang dinaryo yung yata. Kami nga, may nagkabagas ka init, usa ka dinaryo rapot, ang sabi tubag sa magkutudlo, wala mang kanako limbungi. Itagaan mo kanako, sumala sa atong sabot. Busa ang akong gusto, nga muhatag ko nilatag sa kadinaryo, ayaw kubuti. Dawatan ang imo, kaya huwag magkalimbungi. Sa to pa, kaning Katoliko, bisan tuod sila una, apan tagsara ka, dinaryo na sila tanan. Meaning, walay labaw nila ang ngaira sa gingharian sa iyo. Naguna man, unang ulahi, o sara ka dinaryo ang ihatag. Na, muna'y tinuod nga husay, walay palabi-labi. Mga sinapsap na sila sa bato ng mga iglesia. Ay kanang bato, iglesia man na. Si Kristo man yung iglesia. Lawas man niya. Di man na halubla. Muna'y nilaglong mga sangyaw ang kalibutan na dapat masabtas mga tao. Dili kayo moangkon nga moray Pinoy. Ano sa moangkon nga mutuo man ni mga tao, angkonon nga moray Pinoy, dasan tayo angkon. Ingon pus manalo, ako ray Pinoy. Ug di mo mosunod, di mo mapasakop sa iglesia ni Kristo, patay mo tanan, impierno mo. Di mo maluwas. Matangay na noong mga tao nang hawak mas Katoliko. Buwa kong layong pundok, ako itinod. Di mo muto, di mo maluwas. Na bahin ang mga tao. That's all parts of drama. Ay aron makatukod siya. Ginana. Kay nahibalo ko ng Diyos nga basta na yung angkon nga tinuod, tuod ang mga tao. Kaya mangita mo yung tinuod ang tao. Di, ingon kong Katoliko, ako tinuod, connection ko dito sa Ginoo. Di, mabilin po mga tao, kaya kung dili sila mahanaw. Na. Karon kita, mediator ta, pahibalo lang ta. Atong papel igtugan, hangtod malinaw sila, pasabot na sila. Di na sila mag-irgo nga mga iro. Kaya sa nilang irgo, tag sa kadinaryo ra sila. Ang Katoliko unang nitungha, pero sa Ginoo, patas na sila tanan, hantod tong katapusan nitungha. Kay alas 9 na, dire na tabuto.